adunay usa ka babae nga kanabitang narip siya ba? Narip siya unya nagbungag yutong pagkarip niya, nabuntis gyud siya. Nga sa dihang nabuntis na siya, sige siya og question sa Ginoo ba nga nganong nahitabo na siyang kinabuhi, nganong nainana ang dagan sa kinabuhi nga narip siya. So moto nga ang Ginoo nagpadayag sa iya nga dunay katuyuan ang tanan. Nasabtan niya nga tanang hitabo sa kinabuhi sa tao may katuyuan ang tanan. Hangtod nga nahimugso gitong bata ngayang isabak o kilato-lato pagkasulti bidako ang maong bata. Pagkadako sa maong bata, nahimo siyang born again, nahimong Kristohanon. Niya dili ra gyud kay basta-basta nga Kristohanon kundi nahimo pa gyud siyang pastor. Sa dalaga patong inahan ato, wala siya pang Ginoo. Mao ganing narip siya kay kuyog siya sa barkada, unya muinom pud siya. Moto nga naripan siya. Unya sa dihang na pastor na noontong iyang anak, maoy gigamit sa Ginoo nga siya kung inahan mabun agin makabig. Og moto nga sa dihang nakabig pud siya, dito na siya nakasabot sa pamaagi sa Ginoo. Og nagpasalamat siya, kabalo mong igsuon sa iyang pasalamatan. Yun siya nga, salamat Lord nga narip ko. Kaya yun siya, kung wala po dahil kumarip, posible nga dili po kumakabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kadto manong bata nga nahimugso na pastor, mo'y gigamit sa Ginoo nga ang inahan, madala po sa pagsimba. So, ang sitwasyon bitaw igsuon, kanang dili ta makadjudge sa naitabo sa tong kinabuhi. Kanang bitang naay mi abot sa tong kinabuhi o gipaagi tas Ginoo niya nang maong sitwasyon. Unya dili ka pwedeng mo judge nganong mo nay nahitabo sa imong kinabuhi. Kay bisan sa mga dili maayong sitwasyon nga maagya nato, gamiton sa Ginoo para sa kayuhan nato. Dito lang nato ni masabtan sa unahan nga ang tanan ding sitwasyon naadyoy katuyuan. Kay bisan gani og dili maayo nga sitwasyon nga maabot day sa tao, gamiton sa Ginoo. Sumala sa mga istorya, pait ang kahimtang sa maong girip. Pero kung imong tanawon, nahimo nung nangalagad siya sa kaulahian tungod sa katong natawo nga bunga atong pagrip. Di ba? So, malagway nato igsuon nga sa imong kinabuhi dahil karon, kung unsay mga sitwasyon nga imuhang nagian or muagi pagitang mga sitwasyon nga wala na to expect, unya o puli nga dili ta mo question sa Ginoo nga nang nahitabo anis tong kinabuhi. Kay once ka nangalagad ta, lisod kayo kung mo question sa Ginoo nga nang niagi nas tong kinabuhi. Kay ang tanan nga atong nagian, basta nidawat na ka ni Kristo, ang tanan nga atong nagian sa diyang nangalagad na sa Ginoo, tanan ana puros na nay katuyuan. Munang ayaw gyud pagbasol, ayaw pagblame sa ubang tao, o ayaw pagbagulbol nga nung nahitabo ni sa kinabuhi. Kay wa ka kabalo basin sa unahan ana mo nay gamiton nga makabag-o sa imong batasan. Muna nga kini sa maong istorya karon sa kinabuhi ni Pablo ni Silas, puro pareho sa akong gisambingay nga dili ka makadjust kung usay samputanan o usay agyanan sa tao. Kay si Pablo o Silas dili maayo ang ilang naagyan. Kung imo ning uting kayo ni mga istorya na priso sila tungod sa pagpagsangyaw sa pulong sa Ginoo, di ba? So makayong ka nga lisod kayong imaginon nga nagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, unya dakpon ra ka og prisuhon. So, kung imo ni i-judge, posible nga mo yun ng tao, ano man ni Lord, nagsangyaw ko nimo, unya, napriso hinoon ko. Pero nakanindot nilang Pablo ni Silas, gipasalamatan nila ang Ginoo sa tanang pangitabo. Unta, inani punta nga nangalagad sa Ginoo. Kung unsa may mga moabot pa natong panghitabo, dapat ay natong ibutang sa una-una. Nga importante diya ang pagpasalamat diya sa tanan nga mudangat nato.
Kay kanang tanan nga midangat din nato na ay katuyuan ang Ginoo. Dinis kinabuhi ni Pablo ni Silas, ang akong pangutana, aduna ba'y katuyuan ang Ginoo ngano napriso sila? Amen? Yes, adunay katuyuan ngano man tuwa pud daghang mga napriso ditong wala kabati sa pulong sa Ginoo. Oh. Silbi ang prisuhan wala naguna kayo mo adto. Munang gipadala si Pablo dito isip piniriso si Silas aron nga kini ubang mga binilanggo makagawas. Now, dili sa 25, dili nimo mabasa dinhi nga giampo nilang Pablo o Silas ang kagawasan sa prisuhan. Giampo ba na nila, gipangayo ba nila nga Lord, unta makagawas mi ining prisuhan? Maka nabang naay mo piyansa namo. Mo ba na giampo nila? Dili nimo mabasa diha. Ang ilang gingon lang diha si Pablo ug Silas nagampo. Wala ningon nga sa ilang pagampo ipagawas mi dinhi Lord. Ang unod sa ilang pagampo na diha ang pag-awit ug ang mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga piniriso. Sa laktod nga pagasulti wala sila nangayo sa kagawasan. Pero sa dihang midaig sila sa tanan nga hitabo silang kinabuhi, ang Dios na mismo ang naghatag nila og kagawasan nga wala nila pangayua. Kini mga tawhana si Pablo ug Silas, nindot kayo ilang kinabuhi, balance gyud ilang kinabuhi. Dili lang sila nga puros pangayo. Naapod sila pagdaig ug pag-awit ug tanawa. Kay naa sila pag-awit, pagdaig sa Ginoo. Naapod sila pagampo. Naa sila wala gipangayo sa Ginoo nga gihatag na sa Ginoo pinaagis pagdaig. Igsuon, dili tanan nga gipangayo nato sa Ginoo ihatag sa Ginoo pinaagi sa atong pagpangayo. Na ay mga sitwasyon nga mahatag na sa Ginoo kung mudahig ka. Munang miyo ko igsuon nga dunay pangandoy nato, dunay tinguha nato nga dili nato makuha pinaagi sa pagampo. Dunay tinguha nato pangandoy nga makuha na pinaagi sa daig. Munang kung gusto ka og kanabang tinguha nga maabot nimo, maabot atong pangandoy, dapat mabalas ni. Dili lang ta puros ampo, kung dili kabalo butang mo daig. Okay? Usa pay buhaton nato kanang mga pagpasalamat ato ng paghimuon. Amen? Kung adunay gitubag sa imong pagampo, ang imong buhaton ana, imo ginantimbangan og pasalamat. Kada may tubag sa imong gipangayo sa Ginoo, gihatag na pero nagpaabot ang Ginoo nga may pagdaig kaniya o pagpasalamat. Kay was nga makuha nato na pagampo gihatag sa Ginoo, then atong gipasalamatan ug atong gidayeg ang Ginoo sa tanan niyang gihimo. Milagro gyud, daghan yung milagro nga may tabo sa tawo nga inana ang kinabuhi. Kay si King Jehoshaphat nga inana ang kinabuhi, dili ra puros ampo. Mudaig siya kung dunay mga kaaway, gihatagan og milagro sa Ginoo. Si Pablo ug si Silas nga dili ra puros pangayo, naapod say pagpasalamat og pagdaig, gihatagan og milagro sa Ginoo. So ang tao di ay nga balance ang iyang pagpangalaga sa Ginoo, naay pagampo, do na po'y pagdaig ug pasalamat, daghang milagro nga may tabo og yun sa mga tao. Unang nasayod ko nga kining mao minsay gipabalo ni daan. Kay sa unahan, adunay daghang milagro nga giandam ang Ginoo sa matag usa. Kung makakuha ta niini nga balance nga pagpangalagad, ampo o pagdaig sa Ginoo. So kung buhaton nato na, daghan pa mga milagro nga maabot sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, trabaho, pamuhi o pananom. Di nila takutob guys, pakishare lang ini nga video kung na-bless ka o pwede po ka mo comment sa atong comment section. O naa ka mga request o niya kung bago pa kaninga channel guys, ayo kalimot sa pag-subscribe para ma-update ka sa daghan pa natong mga sambingay o mga istorya nga daghan mapulot nga mga moral lesson sa kinabuhi. So last time mao po ni ang ato ang video last time, daghan po kang makatunan ni guys. I-click lang ni dita, daghan po kang makutlo nga moral lesson ni. God bless and glory to God.